ania ang kasing-kasing ko o hinloi sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinloi sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo o Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinloi sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago ayaw akong isalikuay ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw sa tanan. Sa tanan nga mga amahan, Happy Father's Day. And among na-appreciate as mga anak ang inyong mga paghago, ang inyong mga sakripisyo para sa inyong mga anak or sa pamilya. And if tanaw na to ang kalibutan karon, dunay nagkalain-lain nga gi-offer mahitungod sa paghigugma. Nga kung atong lantawon, dunay nagpakita sa paghigugma kining sa mga manag-uyab or padulong manguyab or kining sa pamilya nga paghigugmaanay or matawag siya og kana bitawng naamoy gibuhat nga inyong gisyo nga nahigugma mo sa inyong isig kataw. And nining mga orasa maghisguta mahitungod sa gugma nga kini nga gugma gikan sa
atong amahan. O ang pinaka example nga atong makita nga atong amahan as a Kristohanon, sa Espirituhanon nato nga side nga diin si Ginoong Hesus. And sa ato ang amahan dinhi sa kalibutan, so do natay lain nga amahan, tagsa-tagsa ka amahan. Now nini nga ka orasa adto ta sa ato ang mensahe, sa mensahe sa Ginoo nga atong pagahisgutan nining mga orasa nga makita sa Salmo kapitulo 103 versikulo 8 unya largo ta sa 13. Balik ko nako, Salmo kapitulo 103 versikulo 8 nya largo ta sa 13. So if naamoy mga Biblia, sundan ninyo samtang ako magabasa. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Maluluyon og mahigugmaon ang Ginoo. Dili daling masuko og puno sa gugmang walay paglubad. Sa versikulo 13, sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga pulong, magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, mahigugmaon, maluluyon, salamat kaayo sa imuhang kanunay nga pagatiman, sa imong kanunay nga pagpakita, sa imong tinod nga gugma sa matag usa kanamo. Lord, nining mga orasa, salamat sa gihapon sa mga oportunidad nga rin kami makapamalandong, maghisgot sa imong mga mensahe. Lord, i-open among mga kasing-kasing, among mga una-una nga malipayon o gandam nga mo dawat nini, labaw sa tanan, ban sa imong grasyag tabang, pag-aplikar nini sa adlaw-adlaw ng mga pagkinabuhi, aron ikaw malipay. Among isalig kanimo, ang matagusan namo nining gahapon nun, sa pangalan ni Jesus. Amen. So now nining mga orasa, maghisgot mahitungod sa gugma. And sa giingon na nako, gugma mahitungod sa amahan or gugma gikan sa amahan. O ang pinaka-main nato nga i-highlight, which is ang gugma sa Ginoo, ingon nga ato ang espirituhanon nga amahan. And ato pod nga ilambigit ang mga amahan nato dinhi sa kalibutan mahitungod sa ilang gugma. So ang gugma sa mga amahan nga tagsa-tagsa nato nga naa dinhi sa kalibutan, which is ang ilang paghigugma nga diin ang source ana mao si Ginoong Hesus. Ang example ana mao ang gugma ni Ginoong Hesus. So kini nga mao nga passage nga atong pagahisgutan sinulat ni King David. So samtang si King David nagsulat nini og kini nga maong sulat, iya ning gi-express, iya ning gisulti sa diha nga siya naka-experience sa gugma sa Ginoo, nga diyang nasinati personal sa iyang kaugalingon unsa katinuod, unsa kanindot ang gugma sa Ginoo. Nga din ang Dios tungod sa gugma sa Ginoo, si David gi-restore sa Ginoo, si David gipasaylo sa Ginoo. Ug mao na sa mao nga passage nga atong gibasa karon, kini nagpakita sa pagpasalamat ug sa dakong kalipay ni David ngadto sa Ginoo sa pagkamahigugmaon ug pagkamaluluyon. Now, dunay tulo ka butang atong pagahisgutan karon mahitungod sa gugma sa Ginoo or mahitungod sa gugma sa atong mga amahan. Gugma sa atong amahan nga mao si Ginoong Hesus o gugma sa atong mga amahan dinhi sa kalibutan. And unsaon man sa usa ka amahan sa pagpakita or sa pagpa-express sa iyahang gugma towards ngadto sa iyahang mga anak or sa tibuok niya nga pamilya. So dunay daghan nga pamaagi or dunay daghang klase-klase nga pagpakita sa gugma sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak or sa iyang pamilya. And tulo lang kabutang atong paghisgutan karon nga usa ka pagpakita nga ang usa ka amahan nahigugma sa iyahang mga anak or nahigugma sa pamilya. Now, sa una nga butang nga ato nga pagahisgutan sa pagpakita nga ang usa ka amahan nahigugma ngadto sa iyang anak, which is kining he desire to have an intimate relationship with his children. So nagpakita
nga diin ang usa ka amahan nga nahigugma sa iyaha nga anak, duna siya'y tinguha nga masuod niya ma-close pag-ayo ang ilahang relasyon towards ngadto sa iyahang mga anak. Ug mao na ang una nga pagpakita nga nahigugma ang usa ka amahan. Now atong makita sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 8 nag-ingon si Ginoong Hesus mo'y nagsulti, duol kamo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Sa Jeremiah 33 verse 3, sampita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Si Ginoong Hesus gyapon ang nagsulti. And sa Mateo 11:28 nag-ingon, duol kamo kanako. Now kini nga mao nga sa mao nga mga bersikulo nga ato nga gibasa, which is si Ginoong Hesus as a amahan ug kita ingon nga iyang mga anak sa espirituhanon nga bahin. Ug maingon siya as amahan diri sa atoa nga duol kamo kanako, which is sampita ako. Magpaduol ta sa iyaha. Tungod kay ngano man si Ginoong Hesus gusto niya nga naa tay intimate nga relasyon sa usag-usa. Ingon nga siya atong amahan ug ingon nga kita iyang mga anak. Gusto sa Ginoo nga ma-build pag-ayo ang atong relasyon sa usag-usa. Close pag-ayo ang atong relasyon sa matag-usa. Ug nganong mingon man si Ginoong Hesus ngadto sa matag-usa nga duol kamo kanako, sampita ako. Tungod kay ngano man si Ginoong Hesus as ato ang amahan, naa say panahon, naa say oras kanunay siya nga dunay panahon para nato ingon nga iyang mga anak. Now ang sakit pa malandungon kay ingon nga kita nga iyang mga anak sa espirituhanon nga bahin, tagsara kayo ta mahatag og time. Tagsara kayo ta mogahin og oras para sa iyaha. That's why maingon siya nga duol mo na ako. Sampita ako tungod kay ngano man nakita sa Ginoo nga kita nga iyang mga anak tagsara mohatag og oras para sa iyaha. Ug now mao ni like i-contrast nato ang duha ka amahan which is espirituhanon nga bahin og sa ato ang espirituhanon, sa atong amahan dinhi sa kalibutan. Nga diin si Ginoong Hesus as atong amahan, kanunay siyang naay time para sa atoa. Kanunay siya nga naa nga atong maduulan, atong masampit at which is makapangayo ta og tabang. Ug ang mga kita nga iyang mga anak tagsarata nga mugahin og oras para sa iyaha. Like mas daghan atong panahon sa atong kaugalingon kaysa panahon para sa Ginoo. Ug mao na siya. And ang ikaduha kining sa usa ka earthly nga father nga diin atong makita karon nga dun sa ato ang mga amahan dinhi sa kalibutan, mas daghan sila og oras para sa panginabuhi sa unsa pa na nga ilahang mga ginabuhat ug gamay ra nila nga magahin nga oras para silang mga anak. Dili tanan habat pipila sa mga amahan. And sa mga anak usab naa sila'y panahon ug oras para silang mga amahan. Like atong makita ang kalainan sa espirituhanon nga father o sa earthly nga father nga nasay kanunay nga time para sa iyang mga anak, apan ang mga anak walay kayoy time para sa iyaha. Og sa earthly father, ang father there sa earthly which is tagsara kayo mo hatag og panahon or gamay rag time para sa iyang mga anak, ug ang mga anak may taas og time para sa iyahang amahan. And atong makita nga sa usa ka amahan nga pagpakita nga siya nahigugma ngadto sa iyahang anak, nahigugma tinuod nga nahigugma ngadto sa iyahang kaanakan or sa iyahang mga anak, which is magtinguha siya nga diin masuod, ma-build up pag-ayo ang ilang relasyon sa usag-usa. Ug mao ni ang naa ni Ginoong Hesus, mao ni ang gusto ni Ginoong Hesus sa matag-usa nato ingon nga mga Kristohanon nga diin mas masuod pa pag-ayo ang ato ang relasyon ngadto sa iyaha, nga diin mas mugrota mo tubo
like naay improvement ang ato ang pakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Ug mao ni ang gusto sa Ginoo. Ug kana nagpakita nga ang Dios nahigugma nato. Ug tinuod gyud kana nga ang Dios nahigugma sa matag usa nato. Now, sa ato ang earthly father, like usa ka pagpa-remind sa matag usa kanila nga rin makita sa Ginoong Hesus as a example nga as amahan nga nahigugma ngadto sa iyang anak, una og labaw sa tanan nga din magtinguha nga ma-intimate ang ilahang relasyon sa usag-usa. Like dunay usa ka istorya mahitungod sa usa ka amahan ug sa usa ka anak nga diin ang kining usa ka amahan like busy kayo sa iya nga trabaho. O sa diha nga muli ni gikan sa trabaho ngadto silang balay, moingon dayon ang ang anak, mangutana ngadto sa iyang amahan. Papa, nahigugma ba kanako? Sa mao nga pangutana like wala lang gitubag sa amahan. Sa pagkasunod adlaw, trabaho na sa dang amahan, uli na sab sa balay. Sa sama nga pangutana ang anak ngadto sa iyang amahan, Papa, nahigugma ka ba nako? Ug say katulong nga higayon, ang anak nangutana pagbalik sa iyang amahan, Papa, nahigugma ka ba kanako? Ug like ang usa ka amahan, like nagunahuna siya nganong nakapangutana ang iyang anak kung nahigugma ba siya ngadto sa iyang anak. Like nganong gipangutana man siya ug mao ni ang nagunahuna ang usa ka amahan. Ug miingon ang usa ka amahan, nganong nakapangutana ka man ana anak? Ug miingon ang anak, tungod kay pa busy na kay ka sa imong trabaho. Like wala na ko nimo na asikaso. Or wala na ko nimo na tagaag time. Wala na ko nimo na tagaag oras nga magipagbanding asa imuha nga anak or ikaw as akong amahan. Ug didto naka-realize ang usa ka amahan nga nakafocus lang siya sa kabisi sa kinabuhi o nakalimtan na niya nga kinahanglan day niya nga mohatag og oras sa iya nga anak. Ug didto natagaan og lesson ang usa ka amahan. Ug kana mauna nga din ang usa ka amahan pagpakita nga siya nahigugma sa iyang anak, mohatag siya og oras, mohatag siya og panahon nga makigdula-dula, nay makigbanding or bisan pipila lang ka mga minuto or oras as long as nagpakita ka sa imong paghigugma sa imong anak pinaagi sa paghatag nimo og oras. To have an intimate relationship, spend time with your children. So mauna and kana atong makita si Ginoong Hesus ang pinaka-example. Ug para sa mga amahan nga matagaan ninyo og ehemplo mao ang kinabuhi ni Ginoong Hesus aron kamo usab ingon nga mga amahan mabuhat ninyo ug mapakita ninyo ngadto sa inyong mga anak ug ma-feel sa mga anak nga nahigugma mo sa ilaha. And ikaduha nga butang pagpakita sa usa ka amahan nga nahigugma siya ngadto sa iyang anak, kining gitawag og he will discipline his children. Disiplinahon sa usa ka amahan ang iyahang anak. Ug kana nagpakita usab nga ang amahan nahigugma sa iyang anak. Mo disiplina. Kanus aman disiplinahon ang anak sa panahon nga masayop, sa panahon nga makabuhat og dili maayo, or sa panahon nga nasipyat sa iyahang ginabuhat. Ug mauna usab ang usa ka amahan as a pagpakita nga nahigugma siya sa iyang anak, iyang disiplinahon. Nga atong makita sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 5 hangtod sa 11. So taas-taas na, but dili lang nato basahon ng tanan, mag-quote lang ta og pipila ka mga bersikulo. Nga din atong makita sa bersikulo 6 nga nag-ingon, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Sa bersikulo 10 nag-ingon, nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan. And sa ikatulo sa bersikulo 11,
sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong og malinawon. Now daghan kayo og benefits para sa anak ang pagdisiplina sa usa ka amahan. Ug ang pagdisiplina sa usa ka amahan kini nagpakita nga siya nahigugma, nga siya nagpakita nga concern siya ngadto sa iyang anak. Ug mauni ang gibuhat ug mauni ang gipakita ni Ginoong Hesus una og labaw sa tanan natong sa matag usa ingon nga iyang mga anak. Nga din maingon si Ginoong Hesus nga sa bersikulo 6 sa Hebrews kapitulo 12 nga kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma. So usahay like kung disiplinahon ta sa atong amahan or kung disiplinahon ta sa Ginoo mao na ta nga wala man ni siya nahigugma nako, like iya man kung gidagmalan, like ma-feel nimo or ma-feel sa usa ka anak nga wala na higugma ang anak tungod kay gipasakitan. Apan ang tinuod gibuhat sa usa ka amahan nga dagmalan, disiplinahon ang iyahang anak tungod kay kana siya nahigugma. Ug mao na ang dapat unta nga masabtan sa mga anak. Nato nga mga anak ato nang sabton. Sa diha nga disiplinahon ta sa ato ang mga ginikanan, sa atong mga amahan, kana nagpasabot nga sila nahigugma sa atoa. Sila nagpakita sa tinuod nga diin kita giila nga ilaha gyud nga mga anak. Nga dili sila gusto nga maadto ta sa kalautan, kun dili ang atong kinabuhi nga diin like nasa giingon nga makaani sa kinabuhing matarong ug malinaw. Now inana ka nindot ug inana di ay ka importante ang pagdisiplina sa usa ka amahan ngadto sa iyahang mga anak. Ug kana like sa mga amahan nga modisiplina di ay sa ilahang mga anak kana nagpasabot nga sila nahigugma sa ilahang mga anak. Nga atong makita una og labaw sa tanan nga sa ato ang espirituhanon nga bahin ingon nga mga Kristohanon ug ingon nga si Ginoong Hesus ang atong amahan. Dunay mga panahon nga pantunon ta sa Ginoo, dunay mga panahon nga disiplinahon ta sa Ginoo, dunay mga panahon nga like makasinati ta og malisod sa kinabuhi, makasinati ta og mga kasakitan. Ug kana nagpasabot na nga sa dihang nasinati na nato nga mga pagpanton sa Ginoo sa atoa sa panahon nga masayop ta, gihigugma ta pag-ayo sa Ginoo. Disiplinahon ta sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga ang sayop nato nga ginabuhat, ang sayop nato nga ginahuna-una mahimo nga masakto. Ug mao na ang usa ka amahan nga dunay paghigugma sa iyahang mga anak, sa iyahang anak iyang disiplinahon. Ug pagkanindot anak, di ba? Like sa bersikulo 6 nga disiplinahon tungod kay naigugma, unya sa bersikulo 10 disiplinahon tungod kay para sa kaugalingon nga kaayuhan para sa iyang mga anak. Mga anak, ato ning timan-an ug ato ning ibutang sa atong matag usa ka hunahuna kasing-kasing nga sa dihang disiplinahon dita sa atong mga amahan. Nagpasabot na nga gigugma ta nila ug kana para sa atong kaayuhan. Ug sa ikatulo sa bersikulo 11 nga disiplinahon ta nila, pantulon ta nila, bunalan ta nila tungod kay gusto nila nga matarong ta. Ug sa diha nga ang pagdisiplina nila maghatag nato nga matul-id ang atong kinabuhi pinaagi sa tabang sa Ginoo, matarong atong kinabuhi kini mag-lead nato nga doon natay kalinaw sa atong matag usa ka kinabuhi. Pagkaanindot inana. Yes, ang pagdisiplina sa usa ka amahan dili lalim or kini sakit. Makita sa bersikulo 11 gyapon sa maong passage sa Roma bersikulo 12 nga walay kastigo nga dili sakit ug dili gid kini makalipay. Sakit siya ug dili makalipay pero maghatag og kaayuhan. Pagkaanindot. Ug mao na ang gibuhat ni Ginoong Hesus sa matag usa nato. Nga ang buhaton lang nato sa panahon nga disiplinahon ta, like sa espirituhanon nga bahin, kung disiplinahon ta sa Ginoo, ingon nga iyang mga anak, ingon nga mga Kristohanon, ang buhaton lang nato is malipayon ta nga mo accept, malipayon ta nga mo dawat. Ug sa ato ang earthly father, ingon nga disiplinahon ta nila sa ilang mga anak, ato sab nga dawaton.
mapaabsanon ta nga modawat ini tungod kay ngano man nga makita sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6 nga kini mag-guide nato ug magtudlo nato sa sakto nga dalan ug maghatag nato sa nindot nga kinabuhi. Take note na nato mga anak. And then ikatulo nga butang, pagpakita sa gugma sa usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak kining like murag mao ni mas lisod-lisod sa tanan. He will provide the needs of his children. Iyang providean ang tanan nga gikinahanglan or needs sa iyahang anak. Like atong makita sa Philippians or sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 12 nga nag-ingon, og ang Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Og mauna si Ginoong Hesus as atong amahan, nagpromise siya nga magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan. Apan take note, gikinahanglan or needs siya, dili want. Remember, balik ko na ako. Needs siya, dili want. Kinahanglan siya, dili kay gusto lang nimo. Mao na atong i-take note nga i-provide sa Ginoo o i-provide sa usa ka amahan ngadto siyang mga anak ang tanan nga gikinahanglan. So, promise na nga providean sa amahan ang iyang anak sumala sa gikinahanglan ug sumala sa needs sa usa ka anak. So, ang kanang mga wants or mga gusto like kuan na mga angay na mga nay sobra-sobra. So, mao na atong i-take note nga i-provide sa Ginoo. And then ikaduha nga makita nato sa 1 John chapter 5 verse 14. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton. Now, sa Pilmiro maghatag siya sa tanan natong gikinahanglan sumala sa atong gikinahanglan. Og sa ikaduha nga bersikulo sa 1 John nga diin makapangayo ta tanan, makapangayo ta bisan unsa apan sumala sa iyang kabubuton. So sumala ka sa kabubuton sa Ginoo. So i-take note ni nato gyapon, Pilmero needs ang i-provide sa Ginoo, promise na wala nag-mention og ato ang gusto or wants nato, og sa ikaduha nga mag-provide siya sa tanan natong pangayoon according sa iyang kabubuton. So, kung kabubuton sa Ginoo, ihatag niya nato, pero dili kabubuton sa Ginoo, ayaw pamugos nga imo gyud nga ang kunon. Di ba? Inana, so dunay duha ka butang nga atong i-take note as ang mga anak. Tungod kay ngano man usahay masayop ta nga usahay i-blame nato ang mga ginikanan or as espirituhanon nga bahin i-blame nato ang Dios, i-blame nato ang Ginoo nga nganong wala niya gihatag, nganong wala ta niya gi-providean, nganong nagkalisod-lisod ta. Ang pangutana, ang imong gipangayo sa Ginoo, needs ba na nimo or gusto lang? Or kana imong gipangayo, kabubuton ba na sa Ginoo or imuha lang nga kagustuhan? Mao na atong timan-an para dili ta mahimo nga masigitag blame sa Ginoo, masigitag bagulbol sa Ginoo. Timan-an ni nato nga mga butang nga. Tungod kay promise na sa Ginoo nga i-provide niya ang tanan nato nga mga needs o maghatag siya according sa iyang kabubuton. Na og dili kabubuton sa Ginoo, dili ta mamugos nga maato ang usa ka butang atong gipangandoy. So mao na atong timan-an needs nato og unsa ang kabubuton sa Ginoo. Now, sa ikatulo nga mao nga atong gisgutan nga ang usa ka amahan pagpakita nga siya nahigugma sa iyang anak, iya nga providean sa tanan nga gikinahanglan. Nga din sa mao nga mga supporting verse nga atong gibasa, nga din atong makita nga ang prinsipyo nga naa sa mao nga mga bersikulo nga gisulti pinasikad ni Ginoong Hesus sa pulong sa Ginoo nga diin ang usa ka amahan mag-provide gyud sa panginahanglanon
sa iyahang mga anak. Ug mauna ang usa sa pagpakita nga ang amahan nahigugma ngadto sa iyahang anak. Iyang providean sa iyang panginahanglanon. Balik ko nako tulo ka butang. Pagpakita nga ang usa ka anak, ang usa ka amahan nahigugma ngadto sa iyahang anak. Una, mag-desire siya o doon na sa tinguha nga ma-build up pag-ayo ang relasyon towards sa ngadto sa iyang anak. So para ma-build ang relasyon towards sa anak ug sa amahan, ang amahan mag-initiate siya una og labaw sa tanan nga mo spend og time ngadto sa iyang anak. So unsaon man pagka-build, unsaon man pagka-intimate sa inyong relasyon, unsaon man pagka-close, pag-ayo sa inyong relasyon, kung dili mohatag og oras sa usag-usa o labi na ang amahan, dili mo gahin og oras ngadto sa iyang anak. So lisod gyud kaayo pagka close or pagka-build up sa mga relasyon kung wala na ang pag-spend og time. So importante kaayo nga mo spend og time para ma-close pag-ayo, ma-intimate ang relasyon sa usag-usa. And ikaduha nga disiplinahon sa usa ka amahan ang iyang anak labi na sa panahon nga masayop. Ug kana pagpakita nga iyang gihigugma ang iyang anak. So sa unsang paagi sa pagdisiplina, pinasikad sa pulong sa Ginoo ug dili nang harsh ra pud kaayo nga pagdisiplina. Like sakto lang ug labaw sa tanan kung unsa ang gitudlo sa Ginoo. And ikatulo nga butang, pagpakita sa usa ka amahan nga nahigugma ngadto siya sa iyang anak. Provide niya sa iyang mga panginahanglanon. Provide niya ang tanan nga panginahanglanon ngadto sa iyang mga anak. O para sa mga anak, take note usab nga sumala lang sa atong kabubuton o sumala lang sa ato ang gikinahanglan, sa ato ang needs ug sumala sa kabubuton sa atong amahan. As application sa matag usa nato ka kinabuhi, timan-an nato like sa ato ang earthly father, sa giingon na nako nga pipila sa mga amahan nato dinhi sa kalibutan, wala kayo'y oras ngadto sa ilahang mga anak. Like pipila sa mga amahan nga tagsara kayo mo gahin og oras para sa ilang mga anak. Ug karon pinaagi sa pulong sa Ginoo nga nagtudlo sa matag usa kaninyo as amahan nga dapat mugahin mo og oras bisan gamay lang ngadto sa inyong mga anak. Tungod kay kana usa na kanindot nga ma-feel sa usa ka anak ang presensya sa iyang amahan ug kana ma-feel niya nga gigugma siya, gilove siya sa iyang amahan. And nato nga mga anak, sa panahon nga disiplinahon ta, mo-accept ta, mo-humble ta, like atong i-accept nga nasayop ta ug dawaton nato ang pagdisiplina aron motubo ta ug kini maghatag nato kaayuhan. Sa espirituhanon nato nga amahan nga mao si Ginoong Hesus as akita iyang mga anak usab ug ingon nga mga Kristohanon, tungod kay ang Dios kanunay naay time para sa atoa pagpa-remind sab nato ingon nga iyang katawhan, ingon nga iyang sumusunod nga unta mugahin po ta og oras para sa Ginoo nga diin bisan sa atong kabisi mo dalikya ta, like basa sa Biblia or makigsulti sa Ginoo pinagi sa mga pagampo, ingon ana. Tungod kay dili magina nato malimod nga mas taas ta og oras sa atong kaugalingon, mas taas ta og oras sa atong mga gusto dinhi sa kalibutan. O ingon ana, apan pag-remind nato nga bisan sa atong kabisi naa gyapon tay time para sa Ginoo. Matag gyapon tag oras para sa Ginoo. And again, balikon nako sa panahon nga disiplinahon usab ta, mo-accept ta, mo-humble ta ug malipayon ta nga modawat. Dalaygon ang Dios nining kahaponon, dako nato tungulo magampo ta. Ginong Dios nga gamhanan, tag-iya sa tanan. Amahan nga mahigugmaon, amahan nga maluluyon,
Nga rin ikaw, O Dios, ang tinubdan sa tanan. Nga rin ikaw ang ehemplo sa tanan. Kung unsa ang imong kinabuhi nga gipakita sa matag usa, kung unsa ka kamaayo nga panag-ingnan sa matag usa, nga din imong gipakita gid ang imong kinabuhi, nga diin kini naghatag og giya sa matag usa namo or sa mga amahan nga dinhi sa kalibutan, unsaon pagdumala, unsaon sa unsang paagi nga higugmaon ang mga anak, pagpakita nini nga mao nga mohatag og oras mo provide sa mga panginahanglanon, nga diin ang usa ka amahan mo disiplina sa iyang mga anak. Ug salamat kayo ni Ana, O Lord, nga diin diha nimo amo nang natagamtaman, diha kanimo amo nang nasinati, diha nimo amo nang nakita nga din ikaw tinuod nga naigugma sa matag usa ka namo. Tungod kay nakita namo kung giunsa minimo pag-provide sa tanan ng mga gikinahanglan, among nasinati kung giunsa minimo pagigugma pinaagi sa pagdisiplina sa panahon nga nasa me. Lord, salamat kaayo nga diin ikaw labaw sa tanan nga kanunay nagpa-remind sa matag usa ka namo nga diin mohatag mi og panahon para sa imuha. Ug salamat kayo ni Ana, O God. Lord, sa matag usa ka namo as ang mga anak o sa mga amahan, ikaw maghiusa sa imong paghigugma, pagpanalangin, o ikaw mag-bless sa matag usa, pinagi sa imong pulong, uban sa imong grasya tabang nga maaplikar ni sa matag usa namo kinabuhi. Lord, dalaygong ka sa ulay katapusan, imong ngalan lang ang mapasidunggan og mahimaya sa kanunay, sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Ayaw akong isalikuay, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo